reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Miingon si Moises sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri, nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, ug paghimo niini ginamit ang bulawan, plata ug tumbaga. Paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, ug tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel ug si Oholiab ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul dagtum pula sa pula nga dilana ug sa uban pang panapton. Magahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mudibuho
Ato kanang mabasa sa Exodo Kapitulo 35, tudling 30 ngadto sa 35. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kay mga ginikanan, sa gihapon kining ubos niyong alagad sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kaniyan usab sa kahanginan. Dinhi gihapon sa RMN Polog, DXDR 981 AM sa inyong mga radyo o sa online internet sa website rmndpolog.weebly.com. Kiniubos yung alagad Shelbert Don Doyano Senior alias Veritas. Maugya po'y makig-uban kaninyo, uban sa atong mga amigo, mga higala sa technical side ni Luorog Tax Ilumba. Sa gihapon din hisdak bayan sa Dipolog sa tanan minaw din he. Ako mo ingon maayong utok kaninyong tanan. O sa online internet sa gihapon ako mo ingon have a good day. Pizza 9 sa bulan sa Setyembre tuig 2012. Kagahapon di ay no. Atong gi sa ulog no, Setyembre matag Setyembre 8 atumang sa ulugon ang adlaw natawhan sa atong mahal nga inahan Mother Mary. So belated ni atong pag-great dini sa atong tulumanon karon sanglit Domingo lagi Setyembre 9 naman. Yung tag-belated happy birthday sa atong inahan sa pagtuo Mother Mary. Hinaot ang mensahe sa pagkatao sa atong mahal nga inahan, mahinumduman unta nato o nahinumduman unta nato o griyas paghinumdum unta mulabi pa ka lawo mga atong pag-ila mo labi pa kalaw mga atong paghigugma kaniya. Hinoon, bisan ng uban na itong mga igsuon, wala makighiusa sa maong kasaulugan, ubos usab sa mga nagkadaiyang hinungdan. Of course, ato usab kihapon silang gitahod. Apan sa atong pagtuong Katoliko, nganong kana atong gihimo o gipadayon, kana kay nagtuota nga ang maong pagsuulog usa ka akto sa atong paghigugma kaniya. Kung kinahanglan usab atong ihatag ang mga katinawan sa atong mga igsuon nga wala mo dawat o wala makighiusa sa maong kasaulugan. Mao bitaw nga sa atong buhat sa pagtuo apil ginang Catholic Faith Apologetics. Kaya sa Catholic Faith Apologetics na aman din na mahibawan nato og sa uban og sa kadaghanan ang atong mga katinawan og tubag may labot na sa mga pagtulunan. O gusto na niya na ang mahitungod sa atong pagsuulog sa adlawng natawhan sa atong mahal nga inahan. Uban na itong mga igsuon dili gani mog sa ulog o adlawng natawhan sa atong mga igsuong saksi ni Jehova. Doon na po sila ay hinungdan in fairness sa ila apot. Apan kanatong mga nagsuulog, adto na po tayo hinungdan nganong ato kanang gisaulog. Dili lang hinoon ka na may atong topiko karon kay sumala sa atong gisibiyas miaging Domingo. Atong buksan pagbalik ang tema mahitungod sa mga larawan.
Mga higala, mga ginikanan, ang mensahe sa adlaw natawhan sa atong mahal nga inahan sa kadako kay nga landumon kana kay siya gud ang atong inahan sa pagtuo. Intag inahan sa pagtuo kay siya man ang inahan nga mo'y nahimong ehemplo sa atong pagtuong Kristiyano. Ug siya usab ang babay kag hisgutan sa Genesis 3:15. Babay nga mooy mubawi sa dungog, maayong dungog nga nawala gumikan sa unang babae usab nga si Eva. Kay si Eva nagpalinglaman, nagpatintal man sa demonyo o sa Yawa. Pero bisan atong unang pagkahulog sa unang babae, unang pagkahulog sa tanaman sa Eden, sa paraiso, doon naman dayon to'y unang maayong balita, Proto Evangelium. Ang maayong balita kay gisaaran dayon ta nga dunay babae nga lahi ang iyang kwalidad ikumpara ni Eva, kay si Eva na tintal apan ang babaeng gipasabot sa tagna sa Proto Evangelium, unang maayong balita ng babae din ha nga gitagna way lain ang gitumbok atong mahal nga inahan nga sumala sa atong pagtuong Katoliko, bag-ong Eva. O maong bag-ong Eva, maingon ta lahi ni siya sa unang Eva. Kay lagi katong unang Eva nagpatintal apan ay kaduhang Eva diha. Makigbugno gayud, makig-away gayud sa Yawa. Gihulagway diyang gipislat ang ulos bitin, mao ang Yawa. Ang theological essence niya na mao nga ang maong babae di gyud magpatintal sa limbong sa Yawa. Ug mao kana atong mahal nga inahan. Ug mausab ang gihimong instrumento sa Dios ang iyang bugtong anak nga mao ang Dios usab nga nagpakatao. O ang maong inahan, ang maong babae, may gihimong instrumento nga matuman ang pagpakatao sa Dios. The Word was made flesh, no? Nasa John 1:14. So, mao nga para sa atong pagtuong Kristiyano. Unta, si Mama Mary ato gayong ituboy, isip atong inahan, o kinahanglan gayud diya sa buhat sa gugma ato gayong pasidunggan. Ug mao na gihimo nato mga Katoliko. Apan tungod kay ang Yawa usab naglihok, tungod kay gitugtan siya sa Dios ra usab. Of course dili tungod kay gusto ang Dios sa gibuhat sa demonyo o sa Yawa. Dili iya lang gitugtan sa usak higayon, wa ta kahibalog kanus-a niya. Kanus-a ma-expire ang pagtugot. Wa ta kahibalo, wa po taing na niya. Of course, na siya hinungdan nga nung iyang gitugtan. Naapod noon tayo separate topic, ana. Apan adunay limitasyon, kaysa ako nang giingon ninyo, ang Yawa usab bisan gitugtan siya nga magkalimbong na to. Adunay limitasyon kay di man pud siya ka pugong kung ang tao o balik kita mupili sa Ginoo o mupili sa maayong dalan. O ang mga prueba niya na ang atong mga kasantusan sa tinuhuan natong Katoliko. Daghan kay kanila nga wala gyud magsilbi ang nagkadaiyang tentasyon sa Yawa. So, muna'y hope, muna'y atong mga ebidensya
nga bisan kitang mga tao masalaypon. Apan ang yawa, di kapugos na to, di gud nato dawaton ng iyang mga tentasyon. Apan nasubo usab ta kaysa ato nang nakita, nadungog diya sa atong mga balita. Ubay-ubay usab ka natong mga tao ang nagpatintal gayon sa kanabang false nga katahom o limbong nga kaanyag nga gipakita sa hiyawa. Nya hibalo na mo na unsa kay na nagkadaiya. O ang paglao maura gyud nga kita mutuo o lagi gipadala ang bugtong anak sa Dios ang atong Ginoong Kristo nga gihimong kasangkapan lagi atong mahal nga inahan nga may atong gisaulog ang adlaw natawhan niya kagahapon. By the way, ang atong pagsaulog nagsentro sa atong pasalamat sa gitagaan tag inahan, no? Inahan nga tinuod kayo nagunaw na sa atong kaluwasan. Unsa iyang pamulong usab diya sa ebanghelyo nga niingon siya unsa gali isugo, unsa isulti sa iyang anak diya sa Juan kapitulo 2 pa na kung wa ko malimot. Buhatan ninyo. Usa ka para gali nato no sa atong nasayran si Santa Maria sa pagtuong Kristiyano may una galing ebanghelista. Wa sa tinuhuan kay siya may mibungat diha o nga pulong ay kinahanglan gyud ta mo tuo sa unsay gisulti, unsay gimando, unsay gitudlo sa iyang anak. Og mausab kini tahas sa atong mga kaparian karon, di ba? Muna nga masubo ta isip na gunahon na anak kung dunay mga igsuon nato, mga Kristiyano nagpailaw sa mga Katoliko pa gani, ang daghan kinila. Ang isaliko ay ang atong Ginoong Hesukristo. Kanya ang uban mo ingon nga wa man namo isalikway ang atong Ginoong Hesukristo. Ang gisalikway lang ang simbahan. Pero magkalimuta usahay nga ang atong pagsalikway sa simbahan katumbas niya na pagsalikway sa atong Ginoong Hesukristo, di ba? Ang dako kayong ehemplo niya na katong si Saulo, ang Saulo diri sa Bagong Testamento nga nahimong San Pablo. Libog sa permero nganong giingnan siya sa Ginoo ba? Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako. Yeah. Ang istorya, ang tinuod, nga gilutos ni Saulo, nasawa pa siya mahimong San Pablo, pa siya makabig sa pagkakristohanon. Itong nagpaulipon pa siya sa ang mga dako-dako sa pagtuo. Pailalom pa siya atong Jewish nga mga baruganan hinubanan usab sa itong daang nagmando sa Roma. Gitaral ang mga Kristiyanos, bago pa ang Kristiyanos, bago pa na natukod ni Kristo ang simbahan, sa dihang wa pa nagkabig si San Pablo. Untog gilutos ni Saulo ang iglesia, ang simbahan, ang kapunugan ni Kristo. Moto ang buti pasabot sa Ginoo nganong gilutos mo ako Saulo. Ang gilutos ni Saulo ang katawhan, ang simbahan ni Kristo. Kana pag-asabton di nato kung lutuson o di nato paminaon, di nato tahuron ang simbahan ngayang gitukod sa amara nga wata magtahod si Ginoo. Mao na nga daghan natong mga Kristiyanos karon nga makaingon ko nga nagpailat ang mga Kristiyanos, garbo na itong mga Kristiyanos, taon niya wata kabantay di ay, I hope nga walang natutuyo Nga sa pag-disobey na to sa atong pagka-disobedient o dili masinulundon sa atong pagtuo, sa atong tinuhuan. Sama ra daing gilutos, sama ra daing wa na to tagaigbili si Kristo.
Unay dako kaayong pagtulunan nato nga murag na pabayaan lang. Wa lang matagaig bili sa uban nato mga igsoon. Of course, para nako that is a deception lang. Masilua sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Matud pa ni San Agustin diya sa iyang pumulong na gali na post po sa Facebook, nalimot ko sa tibuok wa po na kumaandam diri. Kita ko nung ako na lang ning hubaron sa Binisaya na lang sa atong nasabtan. Matud pa ni San Agustin. Kita ko nung nagpailang nga mga Kristohanon nga mituo sa Ebanghelyo diya sa balaang kasulatan o mga nahisulat diya sa balaang kasulatan. Kita ko nung nga nagtuo sa mga mensahe nga naa sa Biblia nga ato lang gipili-pili ang atong sundon, ang ato bang buhaton. Kaya lang pilion lang nato ang ganahan ra pud nato diya sa Biblia nga mga asoy mo ra po na atong sundon. Unya ang uban nga wa nato ganahi, dili nato iapil og tuo o sunod. Ang tinuod kuno ana, dili ang ebanghelyo mo imong gituhuan, kundi ang imong kaugalingon. Mutuo ba ka niya na higala ko naminaw? Nganong nakapamulong ta niya na sa akong unahon na gud abi na ako ray nakapamati og ingon ni ana. Sa una pa di ay si San Agustin, iyan na nang napamulong kay sa iyang panahon day, iyan na nang nasinati nga doon na mga taong ingon ana nga pili-pili lang ng sundon diya sa atong mga pagtulunan. Ang maong mensahe ni San Agustin no mga higala sa atong nahibawan mga ikaapat nga siglo man tong pagbuto ni San Agustin, di ba? Mga 300 plus. Kung wa ko masayop. Kung ako masayop sa paghinumdum. Imagine, ikaupat pa nga siglo, paggadugay ni ana, no? O unang siglo man na sugdi ni Kristo ang iglesia. Dayon, ikaduha, 200 years. Ikatulo, diha, lapas. Diha dapit. Of course, sa maong panahon, wa pa'y protestante ana, kaya wa pa may Martin Luther. Anang mga panahon na kay sa atong nahibawan ng protestantismo diha naman sa ika-16 nga siglo, no? Kung 16th century. Mga 1517 mga diha na to, di ba? So, sa maong panahon ni San Agustin, iyan na nang napamulong o gusto nato o gikinahanglan natong kutloon kay mao man po na ang nahitabo sa atong panahon karon. So balik-balik ra day ni history repeats itself. Ang kasaysayan nagsubli-subli lang sa mga panghitabo sa una mao ra gihapon karon, di ba? Kay pagkadaghanan mga ayo magkadaghanan man kay natong magsupak-supak yun sa panudlo simbahan, di ba? Kaya ato lang pili-pilion ang atong gusto. Niya mo gamit gihapon ta niya ng kuan. Kanang prinsipyo lagi nga matahom nga murapod og pero adunay deception ba kanang pre-choice, kanang freedom. Ang kapakyas gud nato pagsabot unsa nang freedom mao ang disobedience, di ba? Dili man na buti pasabot nga ang kagawasan nga libre o hinon dalang gasang gihatag si Ginoo, iyang gihatag man ang kagawasan nato kitagaam ta kagawasan, di ba? O magaling ang si Lucifer na himong yawa kay tungod sa kagawasan, di ba? Dili pod hinungdan kagawasan kay ang kagawasan di man po na magtudlo nimo nga mao nay buhatadong dai, di ba? Ang sayop lang nga panglantaw sa kagawasan siguro may magtukbon na to sa dilemao, di ba? Mayon ta tungod kay gitagaan tas Ginoo kagawasan sa tupa doon na daytay katungod nga mo pili bisan unsa.
Unya sa atong pagtuo wala man ta sugo ang mopili tag bisag unsa. Kina may gidili na may giingon ayaw si Adan ug Eva bitaw dili man tanan unsa ilang gihuna-huna. Husto sumala sa pagbulutan si Ginoo. Ningon siya okay ni kana. Apan kana ayaw. Naagi ayaw, naagi pagdili sa to panaig sayop. Mauro sobria sa atong panginabuhi, di mo na pwedeng mangawat ka, di ba? Kay gusto ka mabuhi. Di mo na pwede sa atong pagtuo ka ng boat buying. Dili mo na maugyod ang disente diya sa tagan sa atong politika. Pero nga nga ito mo nang himuon, kita po mo, kuan, musakay kay lagi kwarta na, panginabuhi. Dili tanang panginabuhi, husto. Diya sa pagplano sa pamilya, ingon anak gyapon. Ya tamis kay paminawon kay freedom lagi mga pari na pasanginlan nang ikuhaan na kuno gagawasan ng mga tao. Kay natural family planning lagi dili pagamiton ng mga artificial. Wa man untay dautan ng artificial kay samaan ng atong kanang marble o kanang ngipon na itong artificial. Wa man ay dautan, di man na against sa atong pagtuo. Pero kanang mga artificial nga butang, gamito na siya sa pagguba sa plano sa Diyos. Kanang mga artificial, gamito na siya sa violate o pagkana bang dili sundo na ang natural law, di na magsubay sa balaod. Bisaw atong gobyerno na amtay mga balaod, kinanglan atong sundon. Silutan pa magay na tao dili ta mosunod, di ba? Inanaw sa pambalaod sa Dios, balaod sa simbahan. Naagyo na gidili, naapoy gitugot, di ba? Ya sa may atong palabihon, balaod lang sa tao, balaod sa Dios, balaod sa atong pagtuo. Dili kay nindot YouTube veritas nga mag-contraception ta kay indot kay na kay maka kuan pa ta. Sabot na mo sa akong ipasabot. Lipay ta. Then mapugnan nga dili ta makaanak. Nya wala na pagkuan ba pagpugong. Wala na pagkana bang pagpractice ka og galingon. Wa na mingon nga dili sa taron. Murag batuyang na lang yun ang aturang kagalingan itong ginahon na nawala na ang Ginoo, nawala ng Diyos. Ug asa naman ang pagampo nga gitudlos Ginoo na to. Your will be done. Ang pagbuot sa Dios mo'y matuman. Diyan mo ingon na tao, dili day ang ako day Ginoo may matuman. Dili na mga igala mga ginikanan. Kunya usahay ang himuon natong rason nga di ta mosalig sa simbahan tungod sa pagkatao sa atong mga kuan kining mga authorities nato, mga kadagkuan sa atong simbahan. Nya dili po na mao tungod kay ang atong mga kadagkuan sa simbahan dili man po na sila kanang mga robot. Nga dili na lang sila makahimo usab mga kasaypanan dia personal, no? Kay kung tanahon lang nato sa 12 ka apostol na may naghudas. Ug gani dunay mga panahon nga dili pa manggali magkatakdo ang ilang mga personal views sama ni Peter ug Paul. O ginauban dia mga tinun-an, di ba? Ug ang ilang mga kinaiyaman naglahi pero ana sa usa ka simbahan, di ba? Of course, doon ay mga personal differences. Ang nakapasayop gud nato, no? Diha ta malimbungan kay atong ilahap pa nga di na ta mosalig sa simbahan tungod sa mga maot nga nakita po nato diha sulod simbahan. Pweso atong subayon unsay panudlo sa Ginoo kung ingon ana na ang sitwasyon. Ang di na ko malimtan nga kinahanglan tagaan atong pagtagad og inaana na galing sitwasyon katong gipamulong sa atong Ginoo si Kristo sa San Mateo 23.
Katong nakisgot siya mga otoridad sa pagtuo, naingon siya, tuhui ang ilang otoridad, but pasabot tumanon ang atong tinuhuan, apan ay lang sunda ang ilang mga buhat, kaya wa sila magbuhat sa ilang mga pagtulunan. Buri pasabot, lahi ang binuhatan, lahi ang pagtulunan. Kanang pag-ingon sa tinuhuang Katoliko nga gibawal ng kontrasepsyon, mao na'y tinuod, mao na'y insakto. Apan na ayaw ingna nga kumok, wa ka ganahis pare, wa ka ganahi sa obispo, wa ka ganahi sa Santo Papa, wa ka ganahi na hitabo sa kasaysayan sa Katoliko, kay na ay inquisition, na ay mga abuso sa atong simbahan sa una, karon o nahimo na tong rason nga dita mo tuo anang pagtulunan na. Sumilabot anang pagtulunan na atong mga kasaypanan nga nahimo sa itong mga igsuon sa una. Sumilabot ana. Dili na to lahapon. Kay mungisi ang yawaan na natanawa, di na sila musalig silang tinuhuan kay gumikan sa mga negative nga mga panghitabo. Of course, mungisi mukuan dayon ang demonyo. Salamat. Wa na sila maghiusa. Kaya ilang pagtuo, di na tumanon sila na po mga sakop. Murag samar ang gipadaog na tong yawa nga bisag unsao na tong kwinta, di ra ba gyud nagkadaog ang yawa sa finishing line sa istorya sa kalibutan. Kay diya sa salida pa lang sa atong mga television, diya sa sinihan, sagaran gyud mo daog magyud ang bida no sa maong salida. Di gyud mahitabo ang nga mo'y mudaog ka ng kontrabida, di ba? Ang kaayo maging mong patigbabaw. Of course, doon yung mga silida nga i-portray nga ang daw ang kidautan mo yung naglabi, pero kasagaran sa akong nahibawan, ang mga healthy nga mga silida nga makakuha ta og mga mayang pagtulunan, padaogon yun ng katarong, di ba? Nya kay ang bida sa kalibutan ang Dios man gyud bisag unsao na tugpakli yun atong balaang kasulatan. Unang di gyud mahitabo nga sa finishing line ang yawa mo imo patigbabaw. Ang Dios ra gyapon. Kung igmad ka, tinuod kang lantip imong pangisip, clever kay ka manimati, kinsa may imong pilion ang victorious o ang pildihonon o ang sigurong pildi. Kabalon ako o kabalon naman si tubag kay kana akong maghisgot palang tagsugal, gusto man gyud tatanan madaog, di ba? O kanang pusta diag mga luto unsa diha, mga sweepstakes o sa pana diha, no? Daog magina itong gusto, di ba? Ya kung maabot na tas kaluwarsan, siyempre ang daog gyud atong mo'y pilion, di ba? Yang sigurong daog ang Dios man. Moingon ka nga, daog ba ng Diyos? Veritas nga karon naglabi man ang kadautan. By the way, no, wala sa ako mo detalye kaayo aning kuan mga higala ang larawan kining mga imahe nato kay ako naman po rin naisgutan sa una, ato lang ning sublion. Pero ako sang giuna karon kining atong burag sumpay ni siya sa atong pagbati kagahapon. Nga sa atong gugma sa atong mahal nga inahan sa pagtuo si Mama Mary, atong gipanghisgutan diri ang atong pagtuo nga gusto natong hinumduman ba nga unta kamo nga naminaw karon mahinumdum mo ba, o kung wa mo madasig sa atong tinuhuan sa atong relihiyon, hinaot nga pinaagi niya na atong tulumanon karon, bisag mubo lang siguro makuha ninyo, gamay lang siguro makuha ninyo, pero atong siguradoon nga unta mahimong reminder o pahinumdum unsa day kabililhon ng atong pagtuong Kristiyano. Urag mo ni, urag usan ni bali kini atong gibuhat karon. Sumpay ni kagahapon. Kay diya sa atong pagsaulog sa adlaw natawhan sa atong mahal nga inahan, atong maipakita diya sa pag-andam og mga bulak diya i-adorno sa atong simbahan o sa karo ba, no? Kung magprosesyon ta sa iyang imahen.
pagpakita sa atong paghigugma kaniya diya sa atong pagsaulog, di ba? Kanya kini pong mga pagtulon ang pagpahinumdom sa atong pagtuo, pagtandog sa atong mga balatian, pagkonsensya sa atong mga pangunahuna nga nahimong kubala na ba? Ang pagkonsensya mo na gihimo usab natong dugang gasa natos Ginoo nga malipay man gyud ang Ginoo, malipay man gyud atong mahal nga inahan kung kita maghinuklog, di ba? Makonsensya ta sa atong mga gibuhat nga dili mao. Dako kay nang kalipay sa Ginoo, makonsensya ta kay gusto naman ita magbago, di ba? Mga higala mga ginikanan. So ato sang sumpayan ang atong mga panimati bunga sa atong pasalamat sa atong labawng makagagahom ang Dios nga gitagaan ta niyag mahal nga inahan, ang modelo sa tanang mga babae atong inahan sa pagtuo. Wa gilain na to yung bantayan nga magbantay ta na beware o bisan asa kang balay mo mapunta o asa ka dapit na man gali na kung naay mga ero mga beware of dogs, pagbantay mo sa mga ero kay paako no niya mo. Sa atong pagtuo sa buwa may laing bantayan na to, ang yawa ra man gyud. Ngano may yung tagway laing bantayan na to sa atong pagtuo, ang yawa ra gyud kay ang yawa, ang trabaho sa yawa ang paglubog sa atong pagtuo. Daghan kay sa mga paagi. Of course, ang simbahan man, mo man trabaho simbahan, pagpaduol na tos Ginoo. Nga unta mahibalik tas Ginoo. Mangita pug paagi ang demonyo nga ang mga tao, kita, di ita mo salig simbahan, pero di ta mo tuo simbahan, di ba? Wa mo kabantayan na mga higala mga ginikanan. Unsa man kayo, bisag ikaw karong maminaw, unsaon man nimo kung ikaw yawa, unsa may imong buhaton nga aron mga tao di na mo tuo simbahan. Mangita kag paagi nga imong matintal lang pare, matintal mo ng obispo, mangita kag paagi nga di magkahiusa ang mga pare, mangita kag paagi nga kana mga sakop diya nagkadaiya lang hunaon di mag-iusa, mangita kag paagi nga unsay mga pagtulunan simbahan, ang uban ra may mutuo, ang uban dili, kay aron wa na sila nagkahiusa. Parang di na taganahan na dayon, wa na tay kaisog, wala na tay kadasig nga mutuo mo puyo sa mga pagtulunan sa simbahan. O ba mo kabantayan na? Mga higala, mga ginikanan. Salamat ko sa Ginoo kay adi lang ko magsalita ng tapos. Lisod kayo, tao ra ko. Ingnon lang nato, kitang mga Kristiyanos nga naningkamot gyud pagtuman sa unsay mga pagtulunan simbahan. Salamat tas Ginoo Kaya tinuod, draghang kaing krisis sa atong simbahan, pero wag kita maluya, di ba? Wag kita maluya. Bisag daghan na kayo magsupak-supak, di ba? Pagkadaghan kayo magsupak-supak niya, mga maaniyag para ba ng uban, mga babae. Ila ko pang hisgutan. Mga inilapag yun, nades kauluhan, kaya balumugin sana. Uban kung Krisman pagani, uban senador pagani. Pero salamat rapod sa Ginoo kay di pud taon tanan sila. Naapod tayo manalipod rapod sa pagtuo na to. Pero pipila ra man na sila ikumpara aning magsupak-supak daghang kayo. Uban mayra ba mo debate, mayra ba mo istorya? Ya ato pong media maor gihapon. Ana mo media dito sa kauluhan. Pagkas mga bias ra ba kayo? Nagkakaing mga media, di lang ko mag-iskutog mga ngalan, kaya balumukin sana. Daghang mga media diya, mga pro-RH bill, di ba? Kaya balumukin sana. Mahigala, murag sumpay ra po ni ba? Kini atong gihimo karon, sumpay po ni siya sa atong pahinumdom, kay dool na po daw itong umabot ng eleksyon, sunod tuig na. Kaya kini atong programa, gamiton po na akong nagpangampanya, pero di ko magisgot og ngalan sa politiko. Ang akong ikampanya lang ninyo, so maabot ng eleksyon nga inyong butuhan, guidelines sa atong pagtuo, ginsay maayo butahan, no? Akong sundon ang patakaran sa simbahan, ang unsay kana pong pamaagi simbahan kung mangampanya. Di ba ang simbahan, baruganan na to, di ta mo endorso o kinsa na ang mga kinsa ng kandidatuha o politikuha. Kawa siguro atong ubang mga membro nga maghisgot jog mga ngalan.
Ang ato guidelines lang katong mahigugmaon sa Ginoo, katong dili magsupak-supak sa mga pagtulunan simbahan mo na butuhan na to. Pero di ko magisgot og ngalan kay mahulog naman tang politika ana nga mao, di ba? Ako bisag na ako'y gihuna-huna kinsa na sila mga buutan nga dili magsupak-supak sa baruganan simbahan kay balon ako, pero di na ako naisulti diri sa kanginan. Di na ako naisulti, ako na. Kay kamupod kung manimati mo og ayo, bisag di ko musulti kinsa akong butuhan, basig magparehas ra pud ta kung mutuo ta sa guidelines nga gihatag simbahan, di ba? O maingon, kinsa man ang mga politiko na to nga mutahod jud og balaod simbahan. Mutahod jud sa kinabuhi. Og nana ko'y mapili nya kamo na po may magpili bisag di ta magtug-ananay kinsa na mga politikuha, magtakdo biya atong gipili, di ba? Di ba kung magbasa tag mga news, maminaw tas mga balita, kay balo man da kato si congressman, kato si mayor, kato si senador, kato si kongresista, ni supak man to siya iyamang sungion ng gitudlo sa simbahan ni Kristo. Dili ko ato bisag di ta magisgutan ay kinsa ng mga politikuha, magtakdo na atong pangpilion, di ba? Di na kinahanglan kanang gibuhat sa usa ka tinuhuan ron nga maghisgot yung ngalan nga mapolitika kaayo din pangulitawhan des mga politiko kay bulo mo unsa nang tinuan na nga political force nga pag-ana sa ilang executive minister nga kana mo atong butuhan na hisgutan yun ang ngalan. Ay kinahanglan kitang tanan yun mubutar. Dayon sa may hitabo, adagha mga politiko mangulitahaw dayon. Dayon magkuha na din sila, mag-anniversary na din sila, magbuhat daig mga tarpuling dagko. Okay, inig eleksyon, kuyaw kay na. Kanang relihiyon na. Liman ka pag sulti sa executive minister nga kana may butuhan din tanan. Yun na bago eleksyon di as Biblia nga gitudlo. Dili oy magripa pa manggaling to katong pagpili ni Judas, akin si puli ni Judas garipa galito nga si Matias na pili di biya to. Ingon nga nag-usaray tao na ingon nga pilion ka. Nagripa pa ba gani to? Mga igala mga ginikanan, atong hisgutan gamay ang ato gyung primary nga tema. Hope nga atong pahinumdom nga gihisgutan karon nga ato puning response dugang sa atong pagmahal sa paghandom sa adlong natawhan sa atong mahal nga inahan. Salamat sa Ginoo. Itong birthday sa atong mahal nga inahan sa una. Birthday sa atong mahal nga inahan sa pagtuo, no? I mean, maura man gini kini atong gihimo pagsundog ra po ni sa iyang gihimo nga unsay mensahe sa iyang anak ato gyung ipanudlo diri sa kanginan bisan asa. Kaya ang gitudlo sa simbahan mo man ay gitudlo ni Kristo. Mo ginay joy kana bang pagtulon ang dako di astong pagtuo. Dili man na pwede mayong ka nga lahi ang gitudlo simbahan lahi pod agang Kristo. Dili oy. Mo bitong giklaro na diha sa basahon sa Korinto nga ang iglesia o simbahan lawas ni Kristo. Mystical body of Christ mo na itawag sa simbahan na mystical body of Christ. Ang si Kristo mao ang ulo, ang iyang iglesia mao ang lawas. Anong giingon ana man na pagpanudlo sa Ginoo? Para mo tahod ta siyang simbahan, dili na pwede mong tuo kas Ginoo niya di ka mo tuo siyang simbahan. Kuy naunsa man na. Duna na protocol, di na pwedeng di ta mo follow, di ta mo sunod sa protocol kay miingon tas Kristo gatong tuhuan kay siya atong personal savior, di ta mo tuo simbahan kay mga tao masalay pun, of course masalay pun man mga tao. Pero kung mga pagtulunan ang galisgutan nga resulta sa giya sa Espiritu Santo ay bisan pagkinsang demonyoha na diha. Kanang atong pare diha bisan pagkinsang kung demonyo manggali atong panglantaw ana nila. Manudlo na sila dili ila, manudlo gali na sila mga pagtulunan nato diya sa magisterium, dili na ilang pagtulunan kaugalingon.
Ang ilara mga sayop, ang ilara mga binuhatan mo na maka-impyerno nila, pero kanailang gipanudlo nga kinutlo sa mga pagtulon ang giya sa Espiritu Santo. Sama nang dita magbatog laing Dios. Kung dita mo mag-contraception, dita mangawat, dita manulis, dita mangurakot, na mga pagtulunan man na simbahan, di ba? Oh. Mo na atong sundon ay lagtanawan ng mga buhat kay matud pa ni Kristo sa Mateo 23, 1 ngadto sa 3, tuhui ang tinuan, tuhui ang otoridad, ayaw lang ng mga buhat nga nasukwahi sa atong mga pagtulunan. Mga igala, kung inyong natagad pag-ayo ang atong gibasa, ako naman ang gibasa ni Adto Pastor Tulumanon mahitungod sa mga imahen. Ang Exodo Kapitulo 35, tudling 30 ngadto 35. Atong mapupo diri, atong mahibaw-an diri o mahinumduman ba kung nakalimot na ta, kay nakabasa ta sa una niya, nakalimot lang ta, kay wala na tayo basa-basa sa Biblia. Mao ni ang usa sa mga partes Biblia ang dako kayong hinungdan ba nga ang atong pagtuong Katoliko wa gyud masayop diya sa paghimog mga larawan, paghimog mga dibuho. Kay diri sa Exodo 35:30 ngadto 35 tin-aw kayong pahayag nga ang kaalam sa pagbuhat bisan unsa lakip na ang pagkulit og pagdibuho, kaalam ka na nga gikan sa Dios, dili na taon kaalam nga gikan sa yawa. O akong usbog basa with emphasis na patay panahon, mga 10 minutos. Exodo Kapitulo 35, tudling 30 ngadto 35. Basahan ni ay yun kalimti mga higala maginikanan. Ngano ang Katoliko wala masayop og paghimog klase-klaseng mga larawan sa mga santos. Bisan na ay teksto des Biblia nga nag-ingon pud ang Dios ay mo paghimog larawan. Impartial, anang pag-ingon sa Ginoo ay mo paghimog larawan, ang buti pasabot ana kung himuon nimong Dios. Iningon na gud siya ayaw mo pagbaton og laing Dios, then hisgoten siya ay mo paghimog larawan. Ang buti pasabot niya ana, maghimo kag laing Dios, mo na imong larawan, maghimo kag larawan himo nimong Dios, mo na gidili kay idolatry man na kanang magbaton kag laing Dios, malarawan pa nagdili, di ba? Pero ang paghimog larawan per se, body pa sa ang husto nga paggamit sa larawan wa na idili sa Ginoo. In fact, mga higala makatabang pa na sa pagpalawom sa tong pagtuo. Nga naman, kung kabalo ka unsay maayong gamit sa larawan para sa larawan sa mga santos. O kung imbutang nimo na sa simbahan o sa atong mga balay, mo na mutabang og pahinumdom nato nga magbuhat tag matarong kay pagkakita nato sa larawan, for example ni Rizal bitaw nga atong bayani sa atong nasod nga Pilipinas, makahinumdum man ta sa iya mga maayong example nga gipakita sa una, di ba? Makatabang og pahinumdum unsay makita nato. Ug mao na ay sulay ra gud og magbutang kag larawan sa mga santos sa imong kwarto. Labi na magbutang pug kag krusipiho ba? Katong gihulagway diya itong kamatayon ni Kristo sa krus. Dayon pag huna-huna po dayon og maot diya sulod, di ba ka mauwaw ang mensahe anang mga larawan nga nasulod sa imong kwarto. Pero kung larawan nimo diha mga laway o da sulod sa imong kwarto, adi gyud ka mauwaw, siguro mohimo pug daotan, di ba? O usa lang na ka example. Mga igala, mga ginikanan. Inya, unsa man dayo himuon sa yawa pod, aron dili mo tuo ang mga tao sa simbahan nga gitukod ni Kristo, kay ako man gitiglaw-gaw. Ang gitudlo nga pagtulod ang simbahan, maenta di isla kahibalo. Unsay eksplanasyon sa simbahan nganong nailarawan, nganong muluhod ta tubangan sa larawan, unsay but pasabot ana, mahirag di na sila kahibalo. Mahirag yun nga ilang hunahuna nga idolatry na, nga gidili na.
Parang di na nila buhaton, parang walay larawan sa mga santo sila, parang ilang makita kanarang mga inom-inom da sa iskina o kanang makita da sa telebisyon nga mga maot kay mga panigingnan, more na magpirmi silang unahuna, parang ilang mga buhat dahil nilipod mga mayo. Tanawa unsa naman atong panahon nga daghang kayong protestante nga way larawan sa mga santos. Diga grabe kayong influensya na to das mga telebisyon, di ba? Mga igala, mga ginikanan. Ano man kay gibiyaan na to ang tinuod og maayong tradisyon kana mga sacred images, lahi biya ang sacred images og mga images nga idols. Mo na ni giingon ba sa Isaiah 5:20 ang maayo himuong dili maayo ug ang maayo pod o ang dili maayo mo himuong maayo. Nga kung imong tan-awon diri sa Biblia, ang gidili nga mga larawan kadto ra mga larawan sa mga Dios-Dios. So may larawan sa mga Dios-Dios sa matong ni Baal, Mercure, Diana, Starot. Katong mga larawan bang gihimo gyud sa mga tawo ni adtog mga Dios. Unya dili man gud na pwede nga kanang larawan himuon atong Dios. Mao nay gidili. Pero kadtong mga larawan nga gihimo rang dayan-dayan, gihimong pahinumdom, gihimong pagpaila nga kining lugara balaan, wa taw na idili ang Ginoo pagali nagpahimog larawan. O kato din gisugo niya si Moises diya sa Exodo 25. Mo ni partial lang niya kay sa sunod Domingo kung itugot gyapos Ginoo ato ning full blown na gyud nato paghisgot aning larawan. O version na pud ni kuan. Samantang bulan na ron September, no? September pa 2012, no? Version 2012 September na to. Kay ato naman naisgutan sa mga nauna pa natong programa niya to, no, mga igala. Kanya isgutan po nato gamay nga kanang pagluhod nato sa larawan dili taw na pagpakadiyos. Kay dili tanang pagtaho, di tanang pagluhod, pagpakadiyos. Ikaw makaluhod lang dahil ka di atubangan sa imong lula o sa imong ginikanan ba kay nakay nahimong daotan luhod-luhod kag pangayag pasaylo aron dili kasilutan di ka bunalag bakos but bay pasabot Dios na din na imong ginikanan ay dili na mao. Kanang pagtahod, kanang magpakita kang nagbasol ka sa imong gibuhat, luhod-luhod ka sa imong ginikanan, tay na ayaw taong kong bunali, isakit kay nang bakos. Kanya sa imong sabot ana ang ikaw day nagpaka-Diyos na kasi imong nanay ug tatay. Dili oy. Opo na atong sayron kung muluhod taglarawan sa mga santos, pangutan sa mga pare unsay but pasabot anang pagluhod sa larawan. Pagpaka-Diyos ba na o veneration lang? Ibalo ba taon sa nang veneration? Dayon mangutana din tadri kinahanglan dunay gyud basihan anang pagluhod nga dunay kanang but pasabot veneration. O guwapog kabalo ang pare, for example, kay lahi po diyang mastery, mangungutana kas kahibalo. Di kayo may wala katubag ang pare, mayroon din kag awa na sayop din katoliko. Na-imagine, usara ka pare imong gipangutanan, mayroon din kag sayop ng simbahan, pagkadako kayo sa simbahan. Kaya ka na mga abilidad sa itong mga pare, depende po na sa ilang pagtuon, sa ilang eksperyensya. Di ba ka makakaingon nga tanang pare magparihas na ilang abilidad? Dili, oy. Usara ka pare imong gipangutana din wa nang katubag mayngon din pa imo na din ingnon katoliko day sayop gyud ay dili na mao mga igala pagkadako kay simbahang katoliko nya mag 2000 na katuig ang iyang eksistensya diri sa kalibutan baliti na kay nang simbahan na nya imo nang i-challenge ang iyang kuan iyang otoridad ako maulaw ko ako kung galingon maulaw ko akong atakiyon ng simbahan sa iyang mga panudlo kinsa ragug ko. O kung natao ko 1970, niya i-challenge na ko ng baliti nga mga pagtulunan sa simbahang katoliko. May galawa ko masuko ninyo ha, gitagaalan ako kinabuhi ang atong tulumanon.
Okay mga igala, wa naman daigong panahon. Sa gikaingon ko na ato ning ipadayon sunod Domingo pohon kung itugot gyapon sa atong Ginoo. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, nga atong gisaulog ang iyang adlaw na tawhan kagahapon. Happy birthday, Mama Mary. Kining ubos yung alagad, Shelbert Dondoyano Sr. alias Beridas, suban sa atong mga igsuon sa technical site ni Ludog Taxilumba. Sa atong mga igsuon tanan din sa RMN Dipolog, pinanguluan sa atong maaptik ka manager. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Shop, look, and win raffle promo at ProSight Optical Incorporated, the eye professional eye care provider.